Mabulan sir nga ba? Ito, kita panuhoton. Ang para dili ki panuhoton din sir. Hey guys, I am CJ Tron and welcome back to my channel. So today we are here at City Soho Mall and we're gonna go back again to Skin 911. Pero karon dili ta magpa-quad tong naong, party first atong naong. Ato ang trabaho ni karon ato ang flabs. Wow! So first time na ko nga experience guys. So hopefully malingaw ko o malingaw sad mo kung sa mitabuan ni. I literally don't have any idea what's gonna happen. I don't know the result. I don't know if magamay don't gid akong tiyan. Let's see. But before that, don't forget to hit like and subscribe. Please be a responsible traveler. Leave no trace and share peace and love. Give love on Christmas Day. Christmas Day. So guys, natin before. Wala hiyak. Hiyak. Let's go. I'm back. Yes sir. Saan nga area like me? Tiyan. Dali ra na. Tawaran ng tika GB. Unsa man na siya? Pusilon sa tika sir. Pusilon ko nila guys. Pusilon sa kayong heart sir ha. Sige. Deka magtawag. 36.5. Ano? Hindi sila sir. 7, 28, 23. So hi guys, sana pa diri sa Skin 911 again. And then, so okay na pa diri. Sige balik. Yang atong i-avail karon nga service kay ilang live po. Kaya ato antiyan. Dako na. Pero in fairness no, kay di naman na siya inani ka. Dako na kong tiyan since last year kay last year. Private ko yung akong tiyan. Kaya nga naman, sige kong tagay, sige kong kaon, karon kay quarantine. Diet ta, pero magyapon. Kalabi lang kapit akong tiyan. Atong OTD karon, OTD. Murlag ka nang walay samad ba? So, karon dari sa Skin 911, dari sa City Soho Mall. Okay. Kailangan ko kay Hilong. Pero ako nagkasal sa mo diri. Puno daw sila daw sa mga nga atong tayo atong tingin guys atong volume atong pagamyan. Kaya yun na maka-disturb ta. Mingon na sila. Kinsam na mga vlogger pero inasaba mo kayo. Ano naman siya diyan. Ayaw lagi. Alright, so let's enjoy this session. Thank you very much Skin 911 for having me. Actually bitaw guys, nagpants ko karon. Pero kay usually mag-short man jud ko. Karon nga nagpants ko. Kay na ako'y samad. Akong samad is from my, if ludanon mo, just skip this part and forward the video, mga pila ka seconds. Pero if dili mo ludanon guys, tradian ta mo nga I had 2 large abscesses ko na siya caused by polyturva. Basta mo na siya laisyo nga name sa mga tagtiki. At nagpa-debribe ko o nagpa-train kaya sakit niya kay siya sumuna nga iwa kami sa doktor nga iyang gipusta. Siyempre gibutang anesthesia kay sakit kayo. So karon nabilin sa mad na lang usa diri sa likod. Dira niya usa diri sa dire. Sumuna na pants ko pa dili siya mahugaw kaayo ang bandage nga 600. Kaya daw ko guys, kono. Diri ko. May picture niya. Ha? Gamay ilang ko tiyan. Nag-check ko sir. 1 hour man. Magubog sapatos. Dira pa na yung terno ako medyas. Cute na kayo sir. Light color. Ang tabangan si sir ang tao ng Jimmy. Nandiyan ako. Tabangan ito si sir ng Jimmy. Nandiyan ako apirahan. Okay. Napa mo kay flabs diri ka nakilid. Cute sa mga media sir ay. Ano na siya? Ano sa man? Kami man. So, dili? So, ang butang mo? Open lang. Tawaran na ito cancer. So, anak. Di, okay ra ka makuha ni mo sinina sir? Kaya na mag-upo siya tanan.
Unsa man? Basin, kumutin sa nina ba? Adi okay ra kay na ako'y kanang bandage sa likod jud. Kasi, Tama. Di naman na, sabi mo kaya, sir. No, duro akong kuan eh, kilid eh. Hindi. Ako kay paniudtog. Joke lang. Nagkaon naman ko. Ikaw, sir, kay dugay naman eh. Lagi. So sige na kuan 1 hour magbutang anak. 45 minutes na, sir. Kasi may samahan daw na. Ano na? Saan, galing eh. Nagtabang, nabito ko niya. Tapa tali siya din. Ano yun? Dali na lang tanan, oh. Sir, nakano sa'yo, magpanay ko dito, sir. Wala pa. Ano pa kuso yan eh? May mag-transformer ano? Hindi mo kasi, mulupad na kasi, kabalaka. Ano rin sa magsig ang uyog-uyog. Kunitis sa pandi. Ikaw gunin sa tunga. Good kay sir. Oo man, para man. May ning hugot sir kay. Pero Parang ba? hilit siya kakuhan kabuhi sa imong heart sir ba? Siguro ka hugot eh. Wait sa GBB. Tabangis ako ba? Akong gitarong. Kana. Hindi man na siya magla. Hugot kay sir no. Sakto naman oh. Wala ko naghiyak man. Grabe. Mukirig ani. Dili sir. Lupan na din karon sir ha. Kuyawan na Padalo na ka sa kuwan sir. Basta laki kay dapat na para naman abs. Di naman curve. Sino na feel na kuhan ni wala ra? Wala naman. Namin mga sakit sir. Ha? Kasi naipit ba? Wala naman. Wire man daw to daw. Basta di ko man kurintihan. Okay? Tingnan na sir. Sa kabulan sir yung ba? Ito kita panuhotan. Ang para dili kipanuto din sir. Parang ang lights ma-focus sa Focus sa kuntihan. So sagdan na ko sa kung nadiri guys sa 41 hour. Ano, dubutang na ang kaning mga Jorva sa light laser for 1 hour. Wala na pina-feel kay laser naman siya. So ito nga mag-uyog akong tiyan. Wala na eh. So chill na siya akong vlog day guys. Mga tulog na tayo. Tungkag guys. Hadlong ko matulog kay basing wakok niya ako taray. Tukay-tukay pa naman. Pwede na ako niya guys. Kasi ka. Ayaw, pugiwin na siya. Magduwag na lang sa ako para may tukag. Kaya tukag kayo guys. Ha? Akong gabi na wear off na ganyan buntag. So, whisper joke ko kay sabak na may koko. Time check guys. Uy, may quart. May nabulag. Tanggal na ko na nila akong kuan. Ginawa na kita rin. Dapat din siya guot. Gugot. Ang kalihok na yun kung finally. Nagtikibig sir. Lah, wala ko bilbil. On. Oh, busy kayo mo ron, dagan kayo bukuan. Wait. Ayos. Na weekend yun. Pag-umanan yan, so may next month, mana. Mana. Mana, yeah. So, ang feeling sa tiyan sir? Kira mo? Kaya ako, nigamay na ko tiyan. Sa tagamay sir ha. Okay. So, pilit ka niya. Uy, bawala na eh. Bawal ka, mukaon after 1 hour pa. After 1 hour pa. Yes. So, meron yung ikaw ko ano? Dayon, bawal sa mga cold foods and cold water. Dili pwede. Hindi na pwede. Basta di lang bugnaw sir. Sige. Okay. Okay. Wala. Mag-picture ko na akong tiyan.
Hello, flat kay untian guys. Oh, char. So mo to siyang lipo laser guys. So marog na ta. Ato i-check before. Ano sa result after. Okay. I feel good guys. Medyo ning kuan gyud akong tiyan. More gyud ako ning gamay akong tiyan. Oh, feeling na ko ning gamay akong tiyan. Wow. Unsa gyud ka na kuan sa lipo laser? Kuan siya sir, kanang tabang siya para pa-melt sa mga fats. Sa fats no. Kapila sa session usually gyud para ma-effect. Usually na kay instant makita sa first session pa lang mga 2 to 3 days dira nimo makita ayahang kanang changes mo flat imong tiyan sa musag bloated. Dayon kung by session po mga 3 to 5. 3 to 5 makita. Basta mo sunod lang sa mga bawal, then exercise pro magawas ng mga toxin sa lawas ng mga fats. Thank you, Miss Kai. Sige. Ano ito man na niya guys? Kani siya. Ito magutira kayo sa class ka vlog din sa skin mo. Kud-kud og sige gukod aw. Oh. Tiri na lang ko kutob. Ila ko mugukod. Hindi na ako magukod sa taong Kusog mo daw. Naalandagan ko fans ana sir. Oh, dahan ako kay sa Miss Kai. So, alright, that's it for today guys. I hope you guys enjoyed this video and I hope you come here to sa City Soho Mall Skin 911 reservations so miss na Yes. sa Facebook page. Contact lang sa mong Facebook page. Parang pa-reserve guys. So, very mo. So, okay na ko dali. Sige nung click balik. Alright, thank you very much. Thank Alright, you. bye. Thank you.